bitaw siya. Ito kay gani. Kana bitaw siya. Eh kon gyapon mo murang gyapon sa gugma kay sige na mo tutok pagkatatag wala ang gyapon na siya. Klaro nga. Gwapo kay no. Temporary naman. Oo gani. Tutok. Pero gwapo siya tanawon. Hala! Pero grabe ka oh. Hala ka nice. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Kung may hayop dyan, nagsabi kayo ha? Kanina. Nakanta kay. Mamasaktan ko ulit. Pangaluan ay. Ay, huwag mong saktan. Left, right, left, right. Boy. Kani lagi kuan kay mga bulak guys. Bulak guys oh. Bulak. Palihog kong amping ano sama niya. Dos kay dos. Fresh kay kuan. Hangin. Kawan na po. Dami kay din ni hangin kayo bugnaw kay pamati ba. Sa regulasyon ninyo bugnaw kayo. Buyang. Nangam gyapon ni bro. Tamo. Ang yung lusot. Inchik. Ito pikas? Sago ka. Puspuro. Puspuro ang bilin. Anggod. Tara oh. Nah. Puspuro yun. Anggod. Dam ka mo quarantine pass. Hindi na ka buong ba? Di ba bahay na bali? Wala. Nakoy durian ba patag? Dito mo, sabi ko rin dito. Ito mo na. Hindi ko mukha oh. Hadlok ka. Sunflower na dai. Asa? Kana? Ito ta bunga. Sunflower? Wala ko gulo. Sunflower? Lahi ang sunflower. Mura siya kuan sa sunflower. Rugag may. Kana ay traffic. Ay checkpoint. Ito ra makron. May tungtong ko dira sa baba. Kita ang guro to rin. Basin. Namalaos na guys kay okay na. Dalan nga agianan. Ay harang. Checkpoint na checkpoint. Quarantine bilin. Mura siya kuan sa sunflower.
kita. Sarjent libat. Serindok. Ay, pagkawa. Adili. Anak ka dito, ito kay Pugo. Bugo. Alibang Pugo. Bingon kita. Wala guys, kanin ka. May anak ko. Dugay-dugay na ko kanto diri guys. Karon pa kabalik. Hindi tungod aning mga bulak-bulakan eh. Di ni mahami. Saan? Ahoy. Silog. Tabang lolo. Oh, grabe ka ni guys, oh. Maklaro lang ninyo. Lakawaw, oh, sa langit. 1 piso na lang ang plite, mabutong langit. Dude. Hector. Isa gini nga nakay ka no. Wala ka din pala ng aksyon. Sige ba? Saan yan ito? Sige, sige. Sada, ano? Nagtapan namin to, kaya lubos-lubos. Sige, go. Yan. Yan. Tara. Picture sa kamera ko. Nature lover kasi. Dito sa Cloud City. Nakawap ko tuloy. Si Bintang Leguang pag-abot sa langit. Si Bintang Pliti pag-abot sa langit. Bot abot na kita. Induto kay itong clouds ay tutuki kaya. Sige, tutukin. Gwapo kayo no? Tutukin. Kanang bitaw siya. Tutuki gani. Kanang bitaw siya. Eh kuan gyapon mo murang gyapon sa gugma kay sige na mo tutok pagkatatag no wala ang gyapon na siya. No? Laro nga. Gapo kayo. Oh gani. Tutuki. Pero gwapo siya tanawon. Tutuki gani. Hindi siya. Napasya ay kay Ahmad. Anak-anak. Ito siya.
Dito, Jim. Dito ka, Jim. Sige, please. Angin. Kana, Jim. Sige, dira. Dira, ba, dira. Ibutang, pudna. Butang ko ng tubig. Ano siya, picture day. Kaya budot, kaya day ang kalo. Sige, taro. Sige, sige. 1, 2, 3, go. Kaya tubang ang kalo eh. Tarong ba? Dira ka diya dito baka. Ayan na. Okay. Okay. Ay! Nada ka na ba? Okay, 1, 2, 3, go. Parang kutsiin? Sarap. Okay. Halo, batang tanga, iba ako. Dali ba? Anak ko, wow. Pagka, wow, good. Hala guys, nakita ninyo ang among nakita. Falls! Hala! Grabe ka, oh. Hala ka na. Abaga Falls. Pero, falls na siya guys. Abaga Falls. So, panindot sa palibot guys. Ano dito ba? Wanto taro tayo. Falls tayo. Hala. Look nice. Piso na lang gipliti guys. Abot na gibis langit. Tingnan. Kita na eh. Dili ka. Giday dia kanay. Ay, kami. Ay. What's up mga guys?